afternoon everyone. Di ami sa Kabaskan. Kay mang-harvest mi og lansones nga way bunga. Yan nagkuan mi dari. Video. Mapla man ka ako dani. Gaya. Day, mapla ko ba? Ala Diyos ko. Lakaw! Koko! Kaya ga-live ko. Lakaw! Litsod pa ning iro. Ay! Itagdangan. Grabe. Nagdakalog mga kaibang. Nang talag. Di man gusto. Tumuabot og kuan naman ko. Barkada ko no. Barkada di magunas undoy mo barkada. Wala tumuabot og 100 nanay. Jama lagi si Jag istorya lagi. Ha? Sige. One month old nga humay. Ano ni siya? Green. Green. Nice. Lami day. Picture ay mo. 1 month pa ni siya. Rice terraces. 1.5 months rice. Nice kayo tanong. Tuway mamuha kay Globe. Nice. Akong gi-zoom para makita ninyo ang lalagyan ng mga rice terraces namin. Yan, super ganda po. Super ganda siya. Hanggang dulo na dyan doon sa ibang taas. Yan ang ikinabubuhay ng mga tao dito. Tatanim ng palay. The beauty of the sky with coconut tree.
Rice terraces. Ug bangolog. Ay. Ha? Madyo pa. Arang jud kalami guys, ang humay nga duha pa ka buwan. Human na ni siya abono, managkamot. Manso kay nakabasak ni diri. Kuan ni siya ka hektarya, 4 ka hektarya, lain-lain ang tagiyan ni. Ani, dagko ni ngadto, rice terraces. Humay na siya tanan diha. Ay nako. Lahi na pud ni siya nga lugar guys, nga humayan. Diyan na pud ta sa ubos. Na mandi ay. Hapit na mo salop ang adlaw mga amiga, amigo. Yan no, nasa kahoy yung araw. Hapit na siya masalop. Lami siya, mura siya drawing. Katurang gamay pagkuha. Namunga na ang kapayas guys. Na siya'y buwak. Buds. Na siya'y buds. Saka na siya batin-batin. Bunga na siya. Karina na dagko. Ato tapi kas magbutang. Tag-asya diri nga kuan kapayas. Sunset, padong na siya mosahop. Nitago na siya sa kahoy.
Ang aking aso ay naglalaro doon. Kuko, saan ka galing? Halika dito. Halika. Oh, yan si Coco. Hi, Coco. Hello, Coco.